matuuran, dinasigsak ang Kristong mga buhat ug pagtulunan sa kabataan kabatanunan. Laki pang katigulangan, kita ang gitugyanan sa pag-umo sa katawhan. Malakaw kita ngadto sa kalibutan, ug himuon silang kang Kristo nga tinun-an, minunyagan sa Amahan, Anak ug Espiritu. Kay kita misyonero, magsasangyaw sa balang ebanghelyo. Pasalig sa atong Dios ug sa atong simbahan, gugma kang santo ninyo mo'y gihuptan sa tanan. Taliwala sa mga kalisod ug kapakyasan, nagmadaugon kay kita sa Dios inubanan. Mahalakaw kita ngadto sa kalibutan, ug himuon silang kang Kristo nga tinun-an, binunyagan sa Amahan, Anak ug Espiritu. Kay kita misyonero, magsasangyaw sa balang ebanghelyo. Bansa pangaman ni San Pedro kalungsod, Nga naghalat sa kaugalingon, sa pagsabuwag sa mensahe sa Dios, magmaisugon ta, magmadasigon ta. Mahalakaw kita ngadto sa kalibutan, ug himuon silang kang Kristo nga tinun-an, binunyagan sa Amahan, Anak ug Espiritu. Kay kita misyonero, magsasangyaw sa balang ebanghelyo. Mahalakaw kita ngadto sa kadilingban, ug himuon silang kang Kristo nga tinun-an, binunyagan sa Amahan, Anak ug Espiritu. Kay kita misyonero, magsasangyaw sa